Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga pare, madre ug mga brothers sa Archdiocese sa Osamis ug sa Diocese sa Pagadian. Ako po nga timbaya sa mga teachers, ang mga teachers sa Archdiocesan Commission on Education mihimo sa ilang planning niadtong Hunyo 26, 27 o ako nalipay kaayo kay sila na malandong gayon unsay maayong buhaton alang sa mga estudyante dinhi sa Catholic schools sa probinsya sa Misamis Occidental din ang mga Catholic schools. Ako usab uday nga belated birthday greetings ngadto sa ako nga amiga nga batchmate si Leonora Rodel Ruiz. So ngadto ni Nore Rodel Ruiz, ako nga belated birthday greetings diin siya nagsaulog siyang birthday ngadtong June 26. So ngadto ni Nore Rodel Ruiz, belated birthday greetings. Ako usab nga belated birthday greetings kagahapon Domingo sa ato nga LTO in charge din sa Osamis City si Ma'am Salome Navarro nga taga Labo. Ingon man usab sa usa ka choir sa Gango Parish si Rico Abarco nga misaulog siyang birthday kagahapon June 30. Karong adlaw July 1 ako diay nga greetings, birthday greetings ngadto ni Miriam Humua Dado. So ngadto ni Inday Miriam Humua Dado, happy birthday. Sa dili pa ko diay mupadayon, ngadto ding July 29, fiesta sa San Pedro Pagadian City. Og ako ang mihimo sa Pontifical Mass sa mga alas 9 sa buntag. Amo usab nga gipanalanginan ang usa ka larawan nga gipagawas aron sa mga debutos sa Divine Mercy o ingon usab sa Santo Niño. Ako nga pahalipay sa piyesta ngadtong June 29 ngadto ni Father Fred Kailan o ni Father Felix Tigoy. So ngadto kanila salamat sa inyong pag-abi-abi kanako. Sa alas 9 kadto sa buntag, June 29, Sabado, sa alas 9 sa buntag, misaulog ako sa piyesta din sa Pagadian City ug sa alas 4 sa hapon didto ako sa Calamba tungod kay ang St. Mark Deanery naghimo man sa usa ka symposium didto dunay mga speakers sila si Father Joven Lustre, si Monsignor Naron Boy Jr., sa Father Elmo Melo, sa tanan, sila si Father Jason Panagiton, sila si Father Cody Sarinas, sila si Father Elias Tabuco, Father Edgardo Ponce, Father Yeye Abalde o Father Jason Panagiton, ako nang nasulti. So sila mipundok sa ilang mga parokyano og didto kini gihimo dito sa parokya sa Calamba. Diin sila misulti ang atong akong gihisgutan, misulti bahin sa Jubilee Year of Prayer nining 2024, pagpangandam sa Jubilee 2025. O gingom na usab sa Jubilee sa lokal nga simbahan karong 2026. Dunay 291 participants nga mitambong sa maong symposium. Ug ang tema nga ilang ipamalandungan mao Pilgrims of Hope, simbahan nga malaumon, magpapanaw nga mapasalamaton ug maampuon. Usa mao kini ang tema sa symposium niadtong June 29 sa St. Mark Deanery. O sa sunod sa July 6 mauna usab ang symposium nga langkuban sa parokya sa
sa Lopisaina, sa Macalibre Alto, sa Aluran, sa Panaon, o sa Talairon, o sa Oroqueta, parokya sa Oroqueta, karong July 6, karon di ang Sabado, busa kanang atong hugupan gyapon mga parokyano. Unya ako pong isulti nga sa Hulyo karong adlaw magsugod ang kining CBCP Plenary Assembly adto kini himuon sa Cagayan de Oro City, sa mga obispo sa tibuok Pilipinas moadto sa Cagayan de Oro alang sa among annual meeting adto pagahimuon kini didto sa Cagayan de Oro City. Ang ato karon nga ebanghelyo niining ika-13 nga semana sa ordinaryo nga kalendaryo sa simbahan atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Sa pagkakita ni Jesus sa mga tao nga nag-alirong kaniya, miingon siya sa iyang mga tinun-an, "Manabo kita sa lanaw." Unya may usa ka magtutudlo sa balaod nga miduol kaniya miingon, "Magtutudlo, andam ako sa pagkuyog kanimo bisan asa ka moadto." Si Jesus mitubag kaniya, "Ang mga milo may mga taguanan, ug ang mga langgam may mga salag, apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan." Ug may laing tinun-an nga miingon, "Sir, mopauli una ako aron paglubong sa akong amahan." Si Jesus mitubag, "Sunod ka nako o pasagdi ang mga patay nga mao'y mulubong sa ilang mga minatay." Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, atong hinumduman nga ang ato nga semana karon ika-13 nga semana sa kalendaryo sa simbahan, o kagahapon ang tema sa tibuok semana mao gayon ang pagtuo, nga ang pagtuo kinahanglan gayon buhi o kinahanglan atong puy-an o kinahanglan atong buhaton. Atong mahinumduman nga adunay usa ka pangalan sa tao nga Jairus nga miduol kang Hesus ug mingon magtutudlo ang akong anak hapit na mamatay, yang anak nga babae. Adto ay taon aron hikapa siya aron mamaayo siya. O aduna po'y usa ka babae nga gitanaligan sulod sa 12 na katuig. Unya niingon siya siyang kaugalingon, "Kung makahikap lang ko sa sidsid sa sinina sa ni Jesus, mamaayo ako." Sa to pa ang pagtuo nga gihimo, pagtuo nga gibuhat. Ang ato pong ebanghelyo karon bahin kini sa usa ka disipulo, discipleship. Ang kinahanglan yun nga kung ikaw mamahimong disipulo, huptan yun nimong pagtuo. Kung ikaw mamahimo nga manununod o sumusunod sa tong Ginoo, doon na yun kay lawom nga pagtuo. Kay sanglit, mauman kini ang tema karong semana kinahanglan yun nga atong hinumduman nga ang pagtuo ato gayong puy-an, nga ang pagtuo ato gayon nga buhaton. Mao kini ang tema, ug mausab kini ang buot nako nga isulti kinsa kadtong mamahimong disipulo kinahanglan nga maghupot og pagtuo. Kay bulungan kay nino dinhi sa atong ebanghelyo karon, may usa ka magtutudlo sa balaod, miduol kang Hesus ug miingon, "Magtutudlo, andam ako sa pagkuyog kanimo bisag asa ka moadto." Tinuod yun ka na magtutudlo sa balaod gud siya. Unya kadaghanan nila wala man sila pagtahod kang Hesus. Ang mga magtutudlo sa balaod kay sila sarcastic magigali kaayo kang Hesus ug pirmi gud sila nga makigdebate kang Hesus. Muna nga dili tingali ni tinuod, dili tingali ni kinasingkasing ang iyang pag-ingon, "Magtutudlo andam ako nga mukuyog kanimo bisan asa ka moadto." Dili gyud tingali ni puno sa pagtuo. Pero ato nga dawaton nga siya mukuyog kang Hesus, mukuyog gayud kang Hesus. Apan
sa diha nga ningon si Jesus kaniya mitubag ang mga milo may mga taguanan ug ang mga langgam may mga salag apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan. Unya wala naman musumpay ang magtutudlo sa balaod. Wala naman siya motubag amingon tingali nga Ginoo doon ako'y pagtuo o God will provide. Inanata ba? Wala naman. Mo na nga dili gyud tingali lawom ang iyang pagtuo. Dili tingali gyud kining kinasing-kasing ang iyang pagkasumusunod ni Kristo. Tingali kung siya gidawat pa, tingali doon na siya ay mga murag secret agent tingali ni sa mga magtutudlo sa balaod. Sa to pa di ay, ang usa di ay katao nga musunod sa atong Ginoo, kinahanglan di ay dunay gitawag og detachment. Kinahanglan gyud di ay nga dunay i-surrender o atong mahinumduman nga kining ang ato nga ebanghelyo sa Jesus mingon nga ako musunod ka kanako, there is no security. Kaya mingon man siya, ang milo may taguanan, ug ang mga langgam may mga salag, apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan. Kini, alang yun kini sa ato nga mga kaparian ug sa mga obispo, nga kitang tanan yun, ang atong security yun, maugayod ang Ginoo. Ang ato nga muhatag kanato og kining security, sa Binisaya ni security, ang muhatag kanato og kaning kasiguruhan maugayon ang atong Ginoo. Muna nga mingon siya, ang mga milo may mga taguanan, ang mga langgam may mga salag, apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan. Nga iyag yung gipaklaro nga walay kasiguruhan ng usa ka tawo nga musunod kaniya. There is no security. Pero kung siya mosalig lang sa Ginoo, ang Ginoo mao'y mohibalo unsaon nga siya magpadayon sa pagsangyaw. God will provide. Mao kana ang maanindot nga kining panaan sa atong Ginoo. Unya doon na dayo tawo nga miingon, Sir, mupauli una ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag kaniya, sunod kanako og pasagdi ang mga patay nga mao'y mulubong sa ilang mga minatay. Nga kining sa ikaduha nga tawo nga buot mo sunod niya, murag naghimog alibay. Pero ang atong Ginoo miingon diha dayon nga there is no such thing as postponing the response to the call. Importante kaayo nga tubagon dayon. Tingali nakita ni Jesus nga kining tawhana tininuod, pero doon natin siya kahadlok nga naman kining man si Jesus, ang mga milo may taguanan, ang mga langga may salag, apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan. Gusto tingali ni siya nga musunod, pero nahadlok. Ato ginang hinumduman, akon kita tawgon sa Ginoo, dili gayud kita makabalibad. Muna nga ningon din atong Ginoo, sunod kanako og pasagdi ang mga patay nga mulubong sa ilang kaugalingong minatay. Ato yung hinumduman nga ang bukasyon usa ka gasa gikan sa Ginoo. Ang bukasyon dili usa ka karir, dili man ka i-hire aron ikaw mamahimo nga employee sa simbahan. Ang usa ka pare voluntaryo nga muhalad siyang kaugalingon alang sa pagtuong Katoliko Romano. Sa ato pa ay dinhi sa atong ebanghelyo karon, ato yun nga hinumduman nga ang musunod ni Kristo kinahanglan dunay lawom nga pagtuo. Dili lang kay lawom ang pagtuo kundi musalig siya nga God will provide. Ug tungod ni ana siya muhimo sa iya nga trabaho, ministry o puno sa pagtuog paglaom tungod kay siya miilaman nga si Jesus mao ang matuod nga Dios, matuod na tao nga maoy mupahimutang sa tanan nga gikinahanglan sa usa ka magwawali. Salamat Ginoo sa imo nga kasiguruhan sa paghatag sa mga kaparian, kay ako sayod nga gipangga gyud sa katawhan
ang mga kaparian, ang mga madre o ang mga brothers. Hinaut unta nga ang amo usab nga kinabuhi maghatag usab og maayo nga bunga diin ang katawhan makakita nga tinarong og tininuod ang among pagpang-alagad. Igsuon, ang mayong balita nga moang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab, usbon ako ha, nga aduna tay gihimo sa mga kada dinere, duna kitay upat ka dinere o upat usab ka simposyum nga pagahugpungan sa mga membro sa dinere. Niadtong June 29 mao ang gipahigayon dito sa St. Mark Dinere. Din ang atong mga speakers, sila si Father Ruben Lustre, Monsignor Boy Naron Jr., sila si Father Jason Panagiton, Father Elmo Melo, sila si Father Dodong Palma, ang nihimo sa ang sponsor nga parokya panahon niya ng maong simposyum, o sila si Father Elias Tabuco, Father Edgardo Ponce, o si Father Yeye Abalde, o wala makatambong si Father Jesse Langgam tungod kay doon na may interview para sa iyang pag-eskwela dito sa Manila. Busa ang maong simposyum ni adtong June 29 nga gihimo gikan sa alas 8 hangtod sa alas 3 nga ang gihimo ang katapusan mao ang holy hour o ang misa nga mao kadto ang preparasyon sa Jubilee Year of Prayer niining 2024 o pagpangandam sa Jubilee 2025 o sa Jubilee sa local church sa Archdiocese sa Osamis karong 2026. Adunay 291 nga mga participants. O ingon man usab karong Pizza City sa July 7 Domingo mao na ang ato nga kining pagsugod sa nobina sa Birhen sa Kuta. Unya sa dili pa ko humukuan di ay ugma Hulyo 2 mao di ay ang installation nga pagkapadrekura ni Father Quincy Jones Ondona ngadto sa Concepcion Parish, Concepcion Mission Station, Concepcion Misamis Occidental. Akong giauhag ang mga kaparian nga atong tambungan agi og suporta kang Father Quincy Jones Ondona. Og alang usab ngadto sa atong katawhan kun doon natay dadon nga halad tingali nga bugas o mga linata alang kang Father Quincy Jones Ondona tungod kay lagi ang maong mission station pobre og lisod man usab. Og salamat nila ni Mayor Jesse Viña o ingon man usab sa ni board member Viña, Juan D. Viña, Honorable Juan D. Viña. Busa salamat mga katawhan sa parokya sa Concepcion. O niadto di ang Pizza 27 dito po di ako sa Maligubaan, Concepcion Misamis Occidental. O kami o ako nakakonfirma sa 87 ka mga batanon. Salamat kaayo sa ato nga kapitan sa barangay si Danny Boy Pactol, ingon man usab kang Robelin o kang Doming o sa tanan nga mga membro sa Legion of Mary. Sila gyud og nalipay kay ako sa barangay captain kini si Danny Boy, Honorable Danny Boy, buutan kaayo og ingon man usab kining siya gyud may abi-abi nako. Mao na nga mapasalamaton kay ako din na sa Maligubaan, Concepcion Misamis Occidental. O ako di ay nga pahibalo, nagisgot man yun ta, nining atong hugupan ang
primero nga adlaw sa nobina sa Birhen sa Kuta nga pagasugdan sa alas 4, pero sanglit Domingo man doon na tingali ang misa, ang nobina tingali sugdan tingali sa alas 2:15 sa hapon. Busa ang nobina unya dunay misa nobina nga sa ulugon sa alas 5 sa hapon. Ang mayong balita nga mong pulong ni Hesus, ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama si sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Akong birthday greetings ngadto ni Inday Marian Humuad Dado, nagasaulog siyang adlaw na tawhan karong adlaw. Ako po nga belated birthday greetings ngadto ni Ma'am Salome Navarro, ang atong LTO head dina sa Uzami City LTO office nga kini siya nagasaulog, misaulog sa iyang birthday kagahapon June 30, o gingon mo sa ngadto sa membro sa choir sa Gango Parish, si Rico Abarco. Usa ninyong tanan, happy birthday, ug ako pod nga i-greet ang tanan nga gasaulog silang mga anniversaries, mga wedding anniversaries, sa mga anniversaryo sa ila nga kapilya, sa mga anniversaryo sa uban nga tanan nga mga anniversaryo. Salamat kaayo, mupadayon ngayon kita sa pagpikita sa tunggugma ngadto sa Ginoo. Usbon ako ha, salamat sa taga Lison Valley. Ang gihagpungan kadto sa unom ka kapilya, unya dunay 87 nga gikonfirmahan dito sa Lison Valley. Salamat ni Father Greg Damon o ang miuban usab nako nga ang seminaryan Jill Joaquin o si seminaryan Jeffrey Oracion, uban nila ni Keylor Turco o ni Louie Rodinas o ni April, ang driver nga taga Pagadian City. Busa salamat kaayo. Karon di ay ugma di ay ibalhin na nato sa lain nga parokya si Father Andel Jan Baran. Ngadto ni Father Andel Jan Baran, salamat sa imong pagkakugihan nga pari. Salamat sa imong pagkamatinud-anon. Salamat sa imo nga pagtubag sa ako nga mga hangyo kadaghanan nga ako mo hangyo kanimo sa mga butang nga labi na gayod sa misa ug sa mga konfesyon. Busa ngadto ni Father Andel Jan Baran, salamat sa imong pagkabuutan nga pari. Ngadto usab ni Father Elmo Melo, si Father Andel Jan Baran ibutang ngadto sa dina sa Oroquita City, sa parokya sa Santo Rosario. Unya si Father Quincy Johnson Duna mubalhin ngadto sa Concepcion. Unya si Father Elmo Melo mupuli kang Father Andel Jan Baran dinha sa Katedral, o dinha sa Jimenez magpabilin si Father Victor Sereno. Usbon ko, salamat ninyo mga kaparian. Salamat sa inyong pagka masinugtanon sa ako nga mga desisyon. Salamat kaayo. God bless you. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Karon ding July 13, mao di ay ang paghimo sa drama, linawas nga pagdrama sa taga DYWS talent artists nga taga Cebu, muanhi dinhi sa Usamis, kaya ang ilang hatagan og kinabuhi mao man ang titulo, ang drama nga may titulo Kun Wala Ka Na, nga gisulat ni Marvin Leson o gidireksyon ni Algin Abakita. Busa kita ug akong pasalamat sa mi sponsor sa ilang breakfast sa mga DYW stage artists. Sila ang mga choir sa 345
busa 3:45 PM sa hapon sa Domingo, busa ngadto sa choir sa 3:45 PM sa Domingo. Salamat kaayo. Inig paniudto giangkon kana ni Monsignor Boy Naron Jr. sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception, o ang litson giangkon usab ni Vice Mayor Bebe Neri. Inig kagabi ang sponsor mao ang Archdiocesan Commission on Education. Sponsor ni sila sa modrama sa DY nga taga DYWS sa Hulyo 13 gikan sa alas 8 sa gabi hangtod sa alas 11 sa kagabion. Busa ang sponsor sa panihapon sa Hulyo 14 sayo tingali ng manihapon sila mga alas 5 mao ang Archdiocesan Commission on Education nga gipanguluhan ni Dr. Rosa Lantaka, nila ni Ma'am Ajin, nila ni John Ray Magkilat, ni Ayan Alima o ni Marvin Kang. Busa ang litson po din ng kagabi una gi-sponsor po ni Councilor Saulo Salvador. O inig kabuntag sa Pitsa 14 sa dili pa sila mo pauli, ang mi-sponsor sa breakfast mao ang Larobis family nga gisangpit si Engineer Ismail Larobis. Natong tanan, salamat sa inyong pagpamati. Padayon kita nga magampo, padayon kita nga muduaw dinha sa Kuta Shrine, mudagkot kita kandila o gatong ipakita ang ato nga pagtuo sa Mahal Birhen Maria nga muampo gayon kanato sanglit siya inahan man sa Dios. Ang nobina sa Birhen sa Kuta magsugod karong Hulyo 7 hangtod sa Hulyo 15. O sa Hulyo 15 mao ang misa kon selebrada nga sa ulugon sa alas 9 sa buntag. Ako po din greetings sa Baliangaw kay magpiesta po sila. Magpiesta po sila sa Our Lady of Mount Carmel sa Hulyo 16. Inig Hulyo 17 mao ang Grand Alumni Homecoming sa mga alumni sa Our Lady of Mount Carmel High School nga ang principal din mao si Sir Maiko Jangka. Busa og ang school director mo si Father Edgardo Ponce. Salamat na tong tanan, mabuhay, padayon kitang magampo ug atong ipakita ang atong lig-on nga pagtuo. Salamat, God bless.